Ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mayong hapon, kining inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasandigan o karangpan sa mga Bisaya. Ako si Bambi Nalsaro. Nga maghatod sa labing dagku'ng mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live sa GMA Complex sa Rakbayan sa Sugbo. Gipusil patay ang usa ka e-bike driver dito sa sitio Kimba, Barangay San Roque, Dakbayan sa Talisay. Nasairan nga wide criminal record ang biktima apan padayon pa kining giimbestigar. Nagduda ang kapulisan nga posibleng mistaken identity lang kini. Ang report ni Femery Dumabok. Patay diha-diha dayon ang biktima nga gilang si Marcos Abatayo, 51 anyos. Sa inisyal nga pakisusi sa kapulisan, nagmaneho siyang e-bike ang biktima ug gingong giatngan sa wa pa mailhing mamumuno. Suma pa nakanaog sa sakyanan ug nakadagan pa si Abatayo. Apan gigukod kini ug gipusil sa suspect. Nego kini sa kilid nga bahin siyang lawas ug nilapos ang bala sa pikas sa iyang lawas. Hinungdan sa iyang hinanaling kamatayon. Usa ka kabang sa 45 kalibre nga armas ang na-recover sa crime scene. Unknown pa nga suspect, and our investigator on case is still on the ground trying to conduct investigation. We have initial information about his activities. He is a plain e-bike driver, and ang ato na lang gihuwat is ang feedback sa investigator. Matod sa hepe sa Talisay City Police, hangtod karon wa pay matino nga responsable ug motibo sa krimen. Gingong way record ang biktima nga nalambigit kini sa gridli nga drugas. Apan usa sa langgitan o nga posibleng biktima kini sa mistaken identity. Wala gid siya identified nga kontra. So we are trying to look at different angles, maybe mistaken identity, or if he is related if this is drug related, then we will check on that. Then we will give the necessary report. Gisubay pa usab sa kapulisan kun wa ba kini na kontra. Giklaro ni Pilari nga isolated case ang maong krimen. Oba ni Jun Solon. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Common registration sa Lapu-Lapu City gidagsa sa mga nagparehistro. Ang mga tao daw nakalimot nga napakita sa pandemya. Si Luan Rondina adunay live report. May Bab, gawas nga holiday ug mga adlawa ug daghan ang nagtuo nga walay registration, mipidok usab ang server sa Comelec Lapu-Lapu sa yuganihang buntag, hinungdan nga mihinay ang dagan sa ilang registration. Ang labi sa City Hall nga mo'y gihimong holding area sa dili pa mo linya alang sa step 1 sa registration na puno na sa daghang mga tao. Sagad kanila puliki sa pag-fill out sa ilang mga forms. Aron masigurong dili magsugwak ang mga tao nga musaka sa second floor sa City Hall. Diin gipahigayon ang registration, gikinahanglang maglinya una sa lobby o gipang-verify daan ang ilang mga forms. Usa sa mga milinya si Arlene Baricuatro, 59 anyos, kinsa nakapa-pre-register na online ug nakaschedule unta nga marehistro sa Miyerkules. Apan gipili niyang magparehistro na dayon karong adlaw uban sa iyang anak. Sige lang kay para man sad makuyugan siya. Kuan man mas injectable naman siya. COVID na, inject ka na.
Gipasabot ni Benji Dayundon, election assistant 2 sa Comelec Lapu-Lapu, nga mipidok ang ilang server. Sulod sa 30 minutos ganihang buntag, hinungdan nga mihinay ang dagan sa registration. Kanang 30 minutes, dako-dako na yun ang orasa. Labi lang dahan tao mo pa doon. Mapundog yun. No, so, naamay mga marshal diha nga atong ipamalihog sa lokal nga mo ay magpabilin sa aron sa kahapsay o katarong, no, nga mapatuman nato ang social distancing. Gibutyag usab ni Dayundon nga kun kaniadto gikinahanglang magpa-schedule daan aron malikayan ang pagdasok sa mga tao karon modawat na sila og mga walk-in. Wala tay schedule na Ma'am Luna ato nang giwagtang, so as they come na lang sila walk-in. So mo nang mag-abot na diha sa ubos. Mo average og tag 300 ngadto sa 400 ka mga tawo ang marehistro sa Comelec Lapu-Lapu matag adlaw. Sa pagkakaron, aduna nay 204,167 registered voters ang syudad, samtang adunay 15,205 total applicants sukad niadtong Abril 5 hangtod karong Hulyo 19. Bab gitataw sa Comelec Lapu-Lapu nga bisan kun holiday ug mga adlaw magpadayon gihapon ang ilahang pagpangrehistro ug maipahigayon usab sila nga mga off-site registration matag Sabado sa isla. Bab. Daghang salamat, Luan Mirondina sa imong live report. Di pa himangnuan ang mga drivers ug operator sa mga pampublikong sakyanan nga mutuman yun sa tanang mga lagda ilabinas sa capacity sa pasahero nga ilang magkarga. Sa Mandawi, sub-sub na sab ang pagpanakop sa mga malapason niini. Ang report ni Nico Sereno. Taliwa sa padayong pagsaka sa mga kaso sa COVID-19 sa Mandawi City, daghang mga lakang ang gihimo aron kini makontrolar. Sama sa sub-sub nga inspection sa Traffic Enforcement Agency of Mandawi kon team sa mga public transportation. Nagtuo ang ilang labaw nga usa sa posibleng makatampo sa kaso ang di gyud pagtuman sa mga health protocol ug pagkarga sa mga jeep ug sobra sa ilang capacity. Pananglitan doon na kunoy mga jeepney nga magbutang og extension nga lingkuranan aron makakarga og daghan. Mao nga mimando ang team sa ilang mga personnel muhimo gyud og random inspection ug manita sa mga malapason. Namo ko'y daghang report mo nang i-random namo para dili sila bitaw kanang mag-expect nga nag-checkpoint mi nya lain-lain nga area. Ang mga nakalapas sa executive order ug matiketan multahan og 1,000 pesos. Gipasabot ni Humawas, dili lang traditional jeepneys apan modern jeepneys usab ug ubang public transportation ang ilang gimonitor. Naay magbarog. Makita namo niya ang ilang paagi naay mga panggulong gin driver magbutang sila lingkuranan sa tunga. Niya ang konduktor kakitang traffic enforcer ilang palingkuron. Mao na. Nya karon ang akong gi-order is mag-checkpoint lang yun. Parahon sila tanawon. Gawas ni ini maghimo na ang team og special operations panahon sa kagabhion kundi insagad kuno mahitabo ang pag-disregard sa basic health protocols. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Karong tuiga, ubay-ubay na nga mga bike lanes ang namuntar sa dakbayan sa Sugbo. Atong kumustahon kung nagamit bagayod kini sa mga siklista sa report ni Luan Mirondina. Usa ang Fuente Osmeña sa mga delikadong dapit sa dakbayan sa Sugbo alang sa mga nagbisikleta nga makisabay sa mga dagkong sakyanan. Busa niadtong hinapos nga bahin sa Mayo, namuntar ang bike lane sa Fuente Osmeña. Apan di gihapon kini magamit, kay ubay-ubay ang dawa masayod o giparkingan gihapon kini sa mga sakyanan. Kung dili man parkingan, mga four-wheel vehicle ang musubay niini. Busa inay musubay sa bike lane, murisgo na lang ang ubang mga siklista. Hinon adunay uban nga naabtan sa RTV Balitang Bisdak nga misubay gayud sa bike lane sama ni Tristan Paradela. Kay para nako mas safe man og naka sa gilid kay ang imong kasabay diri dagko man ang sakyanan. Okay siya pero kuan lang ang problema kay ang sakyanan kay usahay diri sila mangagi or usahay mo kuan like for example diha kanang sa taxi diha sa May Soto bike lane man gina diha dapat di ba? Niadtong Biyernes, gisubhan ang 129 kilometers nga bike lane sa Metro Cebu nga nagkantidad og 140 million pesos. Uban ni Cleofer Lumayag ug Rod Prado, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.
Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Gihatod na sa katapusan niyang pahulayan si Technical Sergeant Donald Badoy, ang flight engineer sa nahagsang C-130 plane sa Philippine Air Force dito sa Paticul, Sulu niadtong Hulyo 4. Gipahigon ang misa sa Mactan Island Memorial Gardens o dayong lubong. Isip pagyukbo sa iyang pagserbisyo sa Philippine Air Force, giatagan siya og 21 gun salute. Nailo sa 39 anyos nga flight engineer ang iyang asawa nga si Janet ug ang duha nila ka mga anak nga lalaki nga nag-edad og 9 ug 4 anyos. Ang amahan usab ni Technical Sergeant Badoy kinsa usab ka flight engineer sa Philippine Air Force kaniadto namatay usab human mahagsa ang gilawanan ning C-130 plane dito sa Bicol region niadtong Disyembre 15 tuig 1993. Mandawi City Hall mihatag og explanation ngadto sa Commission on Audit kabahin sa mga giingong ineligible o dili kwalipikadong benepisyaryo sa Social Amelioration Program KONSAP. Sa unod sa COA report at doon kunoy 5,827 ka mga beneficiaries nga dili ngaya makadawat unta sa ayuda. Musumada kinitanan og 3.4 million pesos nga pondo. Gipasabot ni City Administrator Jamal Kalipayan nga ang distribusyon sa SAP natigayon unod sa ilang koordinasyon tali sa DSWD nga maoy mi-validate nini. Atol sa pagpangapod-apod, doon kunoy mga kabag-uhan gipatuman pasis sa palisiya sa ahensya. Kini ang rason nganong dunay mga nahatagan sa first tranche nga wa makadawat sa ikaduhang pagpanghatag gumikan sa maong istriktong palisiya. Ang uban unang nahatagan nga di ay qualified, miuli na sa kwarta. Nag-evolve ang qualifications sa ato ang SAP beneficiaries. At first, kani siya nga group, dili pwede. And then later on, ilang advisory, na-increase na po nga, pwede na po ni siya nga grupo. It was evolving. So, ang mga kapitan mismo, ang katong-ato ang mga kauban sa barangay, we were having a difficult time kung unsa gyud ang final nga qualifications. 1 dose nga bakuna bato COVID-19 ipanghatag sa mga senior citizens sa dakbayan sa Talisay. Vaccination site nga alang lang usab kanila itagana. Ang detalye sa report ni Femery Dumabo. Kay luag-luag ng quarantine status kining 71 anyos nga si Lolo Felipe Dino sa Barangay Muhon. Makita na sa gawas sa ilang panimay. Ganihang buntag ni bisita siya sa Talisay City Hall alang sa personal nga katuyuan. Nagsunod man sa mga health protocol apan iyang giangkon nga wa pa siya mabakunahi batok sa COVID-19. Doon naman tayo mga kulian sa tulawas. Kuya, wala tayo ang gali injection gani. Di, muli kramo man gani kung di ko pa injection kaya hadukan kay ko. Samot na nang-abot hilantan tayo na-abot dito mo uning wala. Apan gipasabot ni Dino nga bukas siya sa kaygayunan nga magpabakuna. Apan nag-obserbar pa siya. Kung alam ko mo kuhan kay maminaw sa tos panahon. Usa si Dino sa libuan pa ka mga senior citizens sa dakbayan sa Talisay nga giagni sa kagamhanan nga magpabakuna. Gitagan-an sila karon sa bagong niabot nga bakuna sa nasod nga 1-dose vaccine batok COVID-19. Ubay-ubay LGU sa taga ni Ana. But it's going to be only 1 dose, then this would be solely for the senior citizens. So sa nakarason na matikitaan ako mga senior karong hapon, mga respective senior citizen presidents, para ako silang ingna na pangitaan na tunig paagi na madanigyo ng mga senior na magpa-inject ni Ani. Matod ni Mayor Samsam nga mag-anda masab sila og vaccination site nga alang lang gyud sa mga senior citizen. Base sa talaan sa buhatan sa Office of the Senior Citizens Affairs, kapin sa 22,000 ang senior citizen sa dakbayan sa Talisay. Samtang ang Talisay City nakabakuna na og kapin sa 26,000 ug dul-an na usab sa 77,000 ang mga na-master list sa mga gustong magpabakuna. Oba ni John Solon. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak.
May surrender o na priso na ang suspect sa pagpamusil sa usa ka pulis sa Talisay City Police Station atol sa buy-bust operation. Ang detalye ni Marie Dumabok. Gipasaka na karong hapon og kasong pagpamaligya og nadili nga drogas og direct assault ang suspitsado sa pagpamusil sa usa ka Talisay City Police. Ni-surrender nitong Sabado sa gabi si Efren Espina. Humaniini na po silang si Police Patrolman Gilbert James Lusica atol sa buy-bust operation nitong Webes sa gabi sa Barangay Haklupan. Si Espina ang subject sa maong operasyon. Giangko ni Espina nga namusil siya sa pagtuo nga iyang kontra. Wa siya kahibaw nga mga pulis kini. Samtang iya usab gihimakak nga namaligya pa siya og nadili nga drugas. Gingong 4 ka buwan na siya nga niundang sa illegal nga patigayon. Apa ni angkon nga tigamitan pa siya niini. Nakulitan ako itong... Nakulitan ako. Ngayon ako pasaylo itong naigo, ma'am. Sa amin gito na ako, ma'am. Mabitan ni surrender ko, ma'am. Sa amin gito na ako. Samtang matod sa hepe sa Talisay City Police, Police Lieutenant Colonel Gerard A. Spilare nga posibleng suding si Manaha. Makagawas na sa tambalanan si Patrolman Lusica. Gi-check na to kung sa iyang mga panginahanglanon, gi-check po na to iyang moral. Nangutana po ta og what happened during the time sa incident. And we found out that our police officer is really very eager to go back to work. Uba ni Jun Sulon. Ako si Marie Dumabok. Balitang Bisdak. Ubay-ubay nga mga Bisaya ang nanghawod sa baguhay lang napahigayon nga nursing licensure examination. Atong ila-ilahon ang usa kanila og unsa ang iyang sekreto sa kalampusan. Ang report ni Nico Serino. You come from a family of nurses, sir, no? Aminado ang nursing graduate nga si Neil Orejuela nga napuno sa hagit ang pagpreparar ug pagpinaabot nila sa ilang board exam. Gumikan sa pandemya, ang exam nga unang gischedule Mayo sa miaging tuig katulo na postpone. Ug niadtong Hulyo 3 o 4 gyud kini nahinayon. Makaingon ka nga blessing siya kay murag mas prepare ka o man para sa exam, pero I have been granted mas na-prolong yun ang among agony nga nagsige kuwan niya, sige change niya murag dagan yung uncertainties. Top 6 sa eksaminasyon si Neil nga lumad nga taga Calape, Bohol o graduate sa Holy Name University. Subsub ang ilang pagpangandam, labi na kanilang dili taga Cebu City kay daghang gi-comply nga mga travel requirements. Gihalad ni Neil ang iyang kalampusan sa iyang pamilya nga sagad mga medical professionals. Halos tanan naman siguro na kaibawan nga kung pusigito ka, mulampos ka. Kanya, saktong pagpangandam o strong na foundation sa imong knowledge and skills sa kung sa field ang naa. Nalakip sa top 10 ang mga produkto sa mga eskwelahan sa Central Visayas. Top 5 si Renzo Cabagay sa Silliman University. Top 7 usab sila si Alexis Akla sa Cebu Doctors University ug Rafi Lanogan sa UC Banilad. Samtang top 9 sila si Maria Caballes sa CDU ug Catherine Soto sa Silliman University ug nalakip sa top 10 si Maxine Mediha sa UCLM. Sa abiso sa Professional Regulations Commission, 5,008 gikan sa 7,746 tanan ang mipasar sa pasulit. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Dulaan sa 3,000 ka mga mulupyo sa dakbayan sa Talisay, kinsa nakadawat sa financial assistance, pinaagi sa Social Amelioration Program ang gideklarar sa Commission on Audit nga ineligible. Naglambigit kini sa mukabat 15.7 million pesos nga disallowances. Sa gipagawas nga rekomendasyon sa COA nga kung dili ma-prove nga eligible ang kapin sa 2,000 ka mga benepisyaryo, kinahanglan nga i-refund kini sa mga nakadawat. Matud ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas nga gisugdan na sa City Social Welfare Office ang pag-validate sa mga listahan sa benepisyaryo. Validate the issues. First of all, akong istorya ng DSWD, they rely on the information given sa form na gi-fill up sa mga beneficiaries. So, katong form, at tulad ng tanawon usab, i-validate na to, then let's see where we go from there. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini
Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kay ubos ang turnout sa mga senior citizens nga magpabakuna, Lapu-Lapu City mugahin og nilain nga vaccination site. Siluan Mirondina sa report. Sugod karong adlaw, gibuksa na ang ikaupat nga dakong vaccination center sa dakbayan sa Lapu-Lapu nga nahimutang sa usa ka hotel sa Barangay Mactan. Sama sa ubang mga vaccination centers, A1 ngadto sa A5 category ang mamahimong mabakunahan dinhi. Apan giangko ni Attorney James Saison, Deputy Head sa Local Vaccination Operations Center, nga labing ubos nga turnout ang mga senior citizens. Sa kapin 28,000 ka mga senior citizens sa dakbayan, 10% lang kanila ang nakakumpleto na sa ilang duha ka dose sa bakuna. Ang instruction mo sa DOH nga kato siya nga specific brand sa vaccine will be used exclusively yun for senior citizens. Once moabot to ang ilang ingon is within the week moabot, we can start vaccinating our seniors ato tong kanang put into place ang atong plan nga kuhaon yun ang senior citizens sa barangay and then dadon sila sa specific yun nga vaccination center exclusive for senior citizens. Ang Lapu-Lapu City may 46,472 na ka mga individual nga nakadawat sa first dose sa bakuna, samtang 18,866 na ang nakakumpleto sa duha ka dose. Karong buwana, gikatakdang buksan ang dugang duha pa ka mga dagkong vaccination center sa syudad. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak. Ang Department of Health nakatala sa pagsaka sa mga kaso sa COVID-19 dili lang sa Dakbayan Sugbo, apan sa ubang dagkong dakbayan o sa ubang dapit sa rehiyon. Anong report? Sa case bulletin sa Department of Health sa Rehiyon 7, Hulyo 18, mitala ang Dakbayan Sugbo og 118 ka mga bagong kaso nga nakapahimo sa active cases ngadto sa 1,440. Sa ganini, takod-takod tungod sa kakumpiyansa na sa mga tao. Awhang ni Dr. Jeffrey Bones, ang head sa Vaccine Board, sa mga mulupyo sa dakbayan nga musunod gihapon sa health protocol aron kaligayahan ang pagtakod-takod. Sulob sa mask, tarungon nagisulob kung mahimo, mag-face mask, kung adto og mga malls, naman kita open, kumukaon, di magsigig istorya, usama sana siya, no? Nya, kanag yung ato ang pundok-pundok. Samtang ipahibaw ni Dr. Jaime Bernadas, Regional Director sa Department of Health Region 7, gawa sa Dakbayan Sugbo misaka usab ang mga kaso sa ubang dapit. Hinoon, wa pa moabot sa 60% nga critical stage sa mga hospital beds kaysa pagkakaroon anaa pa kini sa 52%. Hinoon giawhag sa direktor ang mga local government unit nga andamo ng daan ang mga isolation facilities aron adunay kabutangan sa mga magpositibo nga adunay mild cases. Mato ni Dr. Eugenia Mercedes Canyal, ang hipi sa Regional Epidemiology Surveillance Unit sa DOH-7, nga nag-edad og 34 anyos ang average age sa nagpositibo sa COVID-19. Usa nini ang wa masubay nga social distancing sulod sa mga public utility jeepney. Laing hinungdan mao ang pagdungan-dungan og kaon. We're already up to 54,120 and the median, of course, the median age would be 34. Most affected age group would be the 21 to 30 years old. Mo enforce sa atong mga restrictions, labi na sa paggamit sa atong protective equipment. Kauban si Clifford Lumayag ug Rod Prado. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Ubay-ubay nga bahin sa kadagatan sa Dumaguete City ang adunay buhi nga mga coral reef. Matud sa kahugpungan sa Marine Biology sa Silliman University nga apektado ang mga coral sa multi-million Smart City project sa Dakbayan. Ani ang detalye? Gipamatud-an sa hugpong sa mga marine biologists sa Silliman University nga buhi ang coral sa ilawom sa kadagatan sa Dumaguete City, Negros Oriental. Sa underwater survey sa grupong Steward atong Hulyo 17, makita ang katahom sa mga coral reefs nga gipuy-an sa nagkadaiyang matang sa mga isda. Suma pa nila ang video nakuha 35 metros gikan sa baybayon sa Barangay Look ug Barangay Piapi sa Dumaguete City. Ang survey gipahigayon human niingon si Dumaguete City Mayor Felipe Antonio Remolyo nga patay na ang mga coral reefs sa Tambakan, Unya ug Yuta alang sa 174-hectare proposed reclamation project.
So as people who work in the marine sciences, we decided to double check if they're still there, if they're still alive. The total number of hectares for the corals in Dumaguete is around 60, based on, I think 60 hectares based on the statement that stewards released, but the affected area will be around 36.2. Ang mga misupak sa proyekto mi-insister nga maapektuhan ang mga marine protected areas sa barangay Piapi, Look, Magnao ug Banilad. Sa talaan sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR, matag usa ka kilometro kwadrado sa mga corals, ang mga mananagat mag-harvest sa dili moubos sa 15 metriko tonelada nga isda kada tuig. So ma-disturb ng atong marine habitat, ang atong mga corals dinha sa kadagatan. Asa naman niya managat ang ato ang mga marginal fisher folk nga maogyoy gikuhaan sa ilang panginabuhian matag adlaw. Nabalaka ang BFAR nga gawas nga mawad-an sa panginabuhian ang mga mangingisda, posible sab nga mumahal ang isda gumikan sa kanihit kung ugaling mahinayon ang gilaraw sa syudad nga man-made island. Ang multi-billion project gisupak sa nakadaiyang hugpong sa mga environmentalists. Bisan ang mga kaparian supak sab sa maong proyekto. Pasalig ni Mayor Remolyo, I made sure na dili maapektuhan ang fisher folks, even the corals kung naa pa may habilin. Dugang sa mayor, kung dunay maguba nga coral reefs, ayuhon kini ug adunay himuong replika sa mga matambakan nga corals. Nico Sereno, Balitang Bisdak. Kini atong latest weather update, Monday, July 19, 2021. Padayon natong gi-monitor ang bagyong Fabian na international name na INFA ug nagkakusog na kini sa severe tropical storm category. Ganihang alas 10 sa buntag ang sentro na sa 1,055 kilometro, silangan amihanan silangan na extreme northern Luzon. Kini nag-irog sa direksyon sa amihanang kasadpan sa gipaspason na 15 kilometers per hour. Uglain na tropical storm sa gawas ng atong Philippine Area of Responsibility, atong gimonitor na igilayon sa 840 kilometro sa may kasadpan, amihanang kasadpan ng extreme northern Luzon. Kining duha ka bagyo ang nagpakusog sa southwest monsoon or habagat na maghatag ng monsoon rains ilabi na sa Ilocos Region, Zambales, Bataan, Occidental Mindoro ug sa Palawan. Base sa atong latest track ng bagyong Fabian, expected nato ugma sa gabi or sa Wednesday sa buntag makagawas na ang bagyo sa atong Philippine Area of Responsibility. Ug para sa atong mga dugang detalye, bisitaha atong mga official social media accounts. Kini si Jomar Clarino gikan diri sa Mactan, Pag-asa Visayas, DOST, mayong adlaw. Usa ka AUV nalimbuan sa may barangay Busay pasado alas 4 kaniyang buntag. Narawan sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office ang aksidente alas 4:42 kaniyang buntag. Matod ni Ramil Ayuman ang hepe sa CCDRRMO nga dunay 7 ka masakay ang AUV. Unom kanila naangol samtang 4 usab ang nadala sa tambalanan. Nabatayan sa masakop sa rescue team nga nanimaho ug alak ang mga pasayro sa AUV. Ditagsa-tagsa sa pagbisita sa kadagkuan sa City of Talisay Chamber of Commerce, Trade and Industry Incorporated ang mga patigayon sa syudad. Matud ni Cyril Velasco ang pangu sa CTCCTI, gitumong kini aron pag-aghat sa mga tag-iya nga iparehistro na ang ilang mga kawani aron mabakunahan batok sa COVID-19. Kini aron hinahinay nang makabalik sa normal nga patigayon sa dakbayan. Mamahimo nilang makaparehistro sa online sa Talisay City Government o sa Project Balik Buhay. Samtang dulan na sa 24,000 ka mga Talisaynon ang nabakunahan sa Talisay City Health ug dulan usab sa 72,000 ang mga na-master listed sa mga buot magpabakuna. Nagpabiling certified kapuso sila si Max Collins ug Ervic Vihandre. Atong sayran ng ilang mga proyekto pinaagi ni ining report. Looking fresh and radiant si Max Collins atol sa pag-renew siyang kontrata sa Kapuso Network sa usa ka virtual signing ceremony uban ang mga GMA executives. Daghan ang nidayeg sa talento ni Max sa iyang pagdala sa mga roles sa nagkanilaing serye sama sa Bihag, Inamorata, Encantadia o guban pa.
Gani nakadawat usab siya og mga prestiyosong recognition. Apil na ang Special Jury Prize sa 2018 Metro Manila Film Festival sa iyang performance sa Rainbow Sunset. Og Best Supporting Actress sa 2019 Editors Entertainment Choice Awards sa iyang papel sa Citizen Jake. I just feel so privileged to still be doing what I love in the network that I love. And the fact that I have not only a renewed contract, but also a new project agad to have it to hold. I'm so extremely grateful and excited for many more projects to come. Excited sab si Max nga makauban ang iyang mga fans sa nagkadiyang dapit sa nasod. We'll all see each other in person once again, and I'm looking forward to seeing all of you there. Samtang dako sab ang pasalamat ni Ervic Vihandre sa GMA nunod sa paghatag kaniyang mga dagkong proyekto sa subli dining pagpirma og kontrata sa GMA Artist Center. Excited na si Ervic sa mosunod niyang mga proyekto ug gusto niyang makauban si multi-talented actress Heart Evangelista ug ang bagong kapuso nga si Bea Alonzo. Ni pasalamat sab si Ervic sa iyang mga fans sa rehiyon. Sobrang na-miss ko rin yung mga regional mall shows namin kasi doon ko nakikita na talagang marami pala kapuso talaga ang sumusuporta din sa akin. And sana makapasyal uli kami sa kanila. And simple as makapag-thank you at makapagbigay saya. O ba ni Clans Gabutin? Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Daghang salamat sa mga kapuso nato apil lang na sa gawas sa nasod nga kisayon sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita, ang among balita kay matag lokal nga balita mahinungdanon. Kining inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bobby Nalosaro ug maayong hapon mga kapuso.